Pagampo alang sa mga nag-antos og depresyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maluluyon ug mahigugmaong Dios, nagaduol ako kanimo alang sa tanan nga nag-antos og depresyon. Ginoo, sila gibug-atan sa mga balod sa kasakit, kalisdanan ug kawalay paglaom. Hangyo ko nga imo silang gakson sa imong gahom ug gugma, aron sila makakita og kahayag bisan pa sa mga kangitngitan nga ilang gibati. Ginoo, hatagi sila sa kusog, sa diha nga sila mubati nga walay gana, ulig-on nga baruganan. Sa diha nga ang kasakit sa ilang kasing-kasing mubugat kaayo palihog, hupaya kini sa imong Diyos nong presensya. Ihatag kanila ang kaisog nga ipahayag ang ilang mga pagbati og panginahanglan, og pahinumdumi sila nga wala sila nag-inusara. Tabangi sila, Ginoo, nga makabati sa imong gugma, bisan sa diha nga murag layo kaayo ka kanila. Hatagi sila og kahupayan sa diha nga dili nila masabtan ang ilang gibati, ug tabangi sila nga dili motuo sa mga bakak nga ilang gihuna-huna nga nagapakgang sa tinuod nga kahulugan sa ilang kinabuhi. Ginoo, ipadala ang mga tao nga makasuporta kanila, nga maminaw ug nga mahimong suga sa ilang kangitngit. Ihatag kanila ang pagsalig nga ang ilang kinabuhi adunay bili og katuyuan. Hatagi sila sa kalinaw nga gikan kanimo, usa ka kalinaw nga dili maangkon gikan sa kalibutan. Panalangini sila nga makakaplag og mga rason sa pagpakabuhi ug mga giya aron makalingkawas sa depresyon. Itugot, Ginoo, nga makasinati sila sa imong gugma ug paglaom, nga magpahiluna sa ilang mga kasing-kasing ug huna-huna sa kalinaw. Salamat, Ginoo, kay ikaw kanunay nagapaminaw ug nagagiya kanamo bisan sa labing lisod nga mga kahintang. Gipangayo ko kini sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.